Welcome ug happy weekend sa tanan natong mahigala og mga suod nga mga tigpaminaw. Suki nga nagsunod kanunay niining atong tulumanuntak na sa pagtuon. Nalipay kami nga makikauban usab kaninyo ning lahi na sab nga episode gani aniata sa second to the last topic sa atong lesson for the whole quarter. And the title that we are going to talk about this weekend is on the habits of a steward. A steward. Kuyog nato karon mahigala si Ma'am Pinky Gulfan ang atong kinakusgan nga director sa Women's Ministries o sa Shepherdess International dinhi sa South Philippine Union Conference. Kami lang duha ang magtambayayong karon kay ang uban nato nga mga host dili available gumikan kay do na sila mga lakaw nga dili malikayan. And we just take this opportunity to be partners karon nga weekend. Hopefully atong ma-deliver kaninyo ang mga giya kung paunsa nato masabtan ug mas malapad-lapad ang atong paghangop ni atong leksyon karong simanaha mga kaigsunan. It's quite simple. Naghisgot kini og mga taras, mga pagginawi. Mag-ingon mo og habits mga kaigsunan. Mao ni ang mga binuhatan nato nga atong gihimo kanunay. Dili kay kausa lang mahitabo sa imong kinabuhi, kundi mao na gini mong naandan. Say for example, si Ginoong Hesus sama sa iyang nabatasan mga igsuon dito sa Nazareth, we can find that in Luke chapter 4 verse 16. Kada semana tuwag sa sinagoga aron mo lingkod, mo tindog sa pagbasa mga kaigsunan. And that's habit. And habits are formed ato nang mahulma mga kaigsunan sa inadlaw-adlaw nato nga pagsanasana o pag-anad-anad nini mga buluhaton. Ug tan-aw nato karong simanahuna ang mga taras ug ang mga pagginawi batasan nga kanunay nang naandan sa usa ka maayo nga pinialan mga kaigsunan. Pansadili patamo ato sa unahan atong pangayoon ang giya sa Ginoo pinaagi sa usa ka pagampo. Magampo kita. Among gamhanan og magaluyon nga Dios tagi ikaw sa tanan namo nga kinabuhi ug kinaadman. Sa pinasahing paagi among gipangayo ang imong presensya ug panalangin mag-abli sa mga kasing-kasing ug una-una ug sa among mga salabutan aron mas mahangpan namo pag-ayo kining leksyon nga among tun-an karong simana. Tultuli kami sa saktong mga dalan aron maugmad dinhi kanamo ang mga taras, mga kinaiya nga suno ngadto sa imong gingharian. Kinaiya og binuhatan sa usa ka matarong nga pinialan diha sa tanan nga mga butang nga imong gitugyan ngari kanamo. Salamat Ginoo nga ikaw motubag. Magpanalangin sa tanan namo mga kaigsuonan nga nagsunod karon. Amo kining itugyan og laoban ng madawat sa ngalan ng Ginoong Hesus nga manluluwas. Amen. Well, mga higala, ato kining sugdan pinaagi sa atong preliminary nga buluhaton, mao ang atong pagtimbaya sa atong mga higala sa tibuok kapupudan. Ang uban na dinhi sa atong duol, ang uban tuwas layong mga dapit mga igsoon atong ihatag higayon ni Ma'am Pinky sa iyang pagpanimbaya. Greetings sa atong mga kaigsuonan, dili pa lang dugay gihimo ang usa ka dakong katiguman didto sa Bacolod, sa Negros sa Occidental Conference. Diin himutang kini atong mga magbubuhat sa Tri-Union Conference gikan sa Luzon, sa Visayas ug sa dinhi sa South Philippines didto nagakatigom. Buot nako nga i-greet kamong tanan. Og muari ta sa Luzon ako i-greet ang atong mga kaigsuonan labi na diha sa Silang Cavite nga kanunay gyud nagasunod sa pagpamati nining atong binisaya nga takna sa pagtuon. Yeah, salamat kayo sa imong pagpanimbaya Ma'am Pinky. Excited actually kay si Ma'am Pinky makaigsuonan kay moabot ang iyang kinakusgan nga anak gikan sa overseas mga kaigsuonan from Canada. And we would like to welcome you kung nagtanaw mo karon nga weekend ini nga episode. We greet you, happy preparation sa inyo ang pagbiyahe paingon dinhi sa Pilipinas and we welcome you back. Ako sab nga gigreet ang atong mga kaigsuonan nga namit pipila ka mga semana ang milabay. Actually dugay na kay ni Ma'am Pinky pero tungod sa panahon nga wala ko makikauban kaninyo ato ning na-miss ang pag-mention sa ilang mga ngalan. Gikan sa Vincenzo Sagon atong i-greet si Sister Nancy Rimusada, si Sister Virginia Apas ug si Sister Luz Hortilano. Happy weekend kaninyo mga igsoon dinha sa inyong kaiglesiyahan ug sa atong mga kaigsuonan nga naa dinha sa Vincenzo Sagon. Ato sab nga gi-greet diha sa Pagadian Central ang atong mga leaders dinha
si Mami o si Daddy Valdihuesa, happy weekend kaninyo. May usab sa panimalay ni Sir Juni Tumarong og siyang pinilingga nga asawa. We greet you happy weekend. Ato sab gigreet ang atong mga workers nga naa din ha, lay workers, si Brother Lito Rabi o si Brother Mario Villamor. Happy Sabat kaninyo mga igsoon. Lipay mi nga kanunay mo nga nabagadasigon sa pagsangyaw sa balita sa Ebanghelyo sa gingharian sa Dios dinha sa Pagadian City. Amo sab gigreet dinhigikan sa Sumilihon, Butuan City. Nakaduaw kita dinha mga kaigsuonan sa Butuan niadto niaging bulan kay naghimo kitag usa ka semana nga seminar, and we happen to meet this few people. Ato nga i-greet taga dinhi ni Western Mindanao Conference pero naa karon sa Sumilihon si Mother Florita Coligado Vistal. Happy weekend kanimo, Mother. Nya maingon usab sa iyang pinalangga nga anak og sa iyang umagad si Sir John Ray og si Ma'am Jimaima Grana. Happy Sabat kaninyong tanan. And we also would like to move on to our Sabbath school teachers nga kanunay gyud nagatang kay gusto sila nga makapahat sa dugang pang mga kasayuran sa atong leksyon. Naa din ha sa Misamis, diri sa Misamis Oriental sa Punta Silom. Ang tanan nato nga mga Sabbath school teachers, we greet you happy weekend, happy Sabat kaninyong tanan diha sa Punta Silom. And then we go to Iminville Subdivision, Butuan City. Atong gigreet si Sister Noemi Fidakan Kabig. Kang nanay, happy Sabat nay. Ug salamat kayo sa imong makanunayon nga pagsuporta o mga pagampo alang nining atong programa Takna sa Pagtuon. Ang uban nato ang mga greetings adto na po nato ni isumpay sa mosunod nato nga mga episodes mga kaigsunan. Mupadayon ta sa atong pag-discuss sa atong lesson karon. And it's very basic, basahon sa nato ang atong memory text for the week. Salmo 119, Yes. versikulo 9, paingon sa 11. 11, yes, that's it. Unsay igahinlo sa usa ka batan-on sa iyang dalan. Pinaagi sa pagmatngon subay sa imong pulong. Uban sa bug-os ko nga kasing-kasing gipangita ko ikaw. O ayaw itugot nga ako may salaag gikan sa imong mga sugo. Sa akong kasing-kasing ginatipigan ko ang imong pulong aron dili ako makasala batok kanimo. Wow, amen. Salamat kayo ni adtong pangbukas nga bersikulo, Ma'am Pinky. Actually, kung imong tanawon ang tambag gikan sa pulong ni Salmista David makaigsuonan sa usa ka batan-on, gikan gyud sa iyang kasing-kasing usa ka pagampo nga handom og intentional gyud ang iyang makanunayon nga paglakat sa dalan nga mutultol niya sa pagkamatarong. Very intentional ang iyang purpose. Actually, habits are being formed when we have one purpose, we have one direction, o niya kung consistent ta sa atong paghimo niini, mahimo gining atong batasan actually, Ma'am Pinky. Naigingon diha pastor nga even a child is known by his doings. So sa pagkabata pa lang daan paingon sa iyang pagdako kung unsa iyang nahimong na-develop niyang maayong gawi kung taras, kana siya magapadayag kung unsa ang iyang direksyon sa ugma damlag ug unsa iyang kaugmaon. That's right. Mao na nga crucial usab kay day makigsuonan ang pagdevelop og pagtuo. Dili lang diha basta-basta nga mo gitib na sa kasing-kasing sa tao kung dako na siya. Unang dako gyud bintaha nga kung ang mga ginikanan mga Kristohano na daan ang ilang mga anak labi na gyud og dili gyud nila lungan bitaw sa pagmatuto, pagpanton, pagdisiplina sa dalanon nga ngayon nilang pagalaktan mga igsuon, most likely maugyod gihapon na ang pagalaktan sa ilang mga anak. Kay ngano ang habits mga kaigsunan o ang atong batasan ma-develop ka na pinaagi sa pag-practice niya na consistently every now and then, day in and day out mga igsuon, ug mahimo ning usa ka lisod na kayong bungkagon nga tara sa usa ka tawo. Ma'am Pinky, what have you observed? So masamay gyud ay nga pastor nga ang pag develop ang pagsugod sa maayong
pagawi o batasan, magsugod sa diha nga batanon pang usa ka tawo. Linghod pa. O linghod pa kay masayon man mga kaigsuonan sama sa usa ka kahoy nga kun kini gamay pang sanga imo ni siyang bawog-bawogon murag di pa mabali. Oh. Sa ato pa kung pormahon ni muna siya nabay uban mga artist sa kahoy nga ilang himuong shape sa animal. So kung linghod pa kining maong sanga dili siya dali maputol. So mas maayod nga imo siyang pormahon diha ang usa ka tawo, usa ka bata samtang gamay pa siya, mamatuto siya diha sa maayong pamatasan. Yeah. Pero kining mga habits manggod mga kaigsuonan, bintaha na gyud kay na matud pa ni Ma'am Pinky nga magsugod sa gamay pa. Pero unsaon man ni nga nakakaplagtas mga saktong prinsipyos kinabuhi kung hamtong nata. Naapabay tsansa mga igsoon. Obviously, there are so many big chances mga kaigsoon nga kaya pa nato nang himuon mga kaigsuonan. Ug karon atong tanahon ning mga taras o mga pamatasan sa usa ka maayo nga pinialan mga kaigsuonan. Unahon na to kining dire sa part sa atong lesson. Pagpangita sa una sa Dios. Okay. Ang pagpangita una sa tanan, labaw sa tanan. Dios gyud. Seek God first mga kaigsuonan, and I believe this is very foundational mga kaigsuonan sa atong Kristohanon nga kasinatian. Mahimutang tinod nga Kristohanon, mahimutang ligdo nga Kristohanon. Ligunta sa atong pagdumala diha sa iglesia in our leadership or even in our membership mga kaigsuonan, kun una sa tanan ato ning gihapinan ingon nga patukuranan mga kaigsuonan sa pagpangita sa Dios labaw sa tanan mga kaigsuon. Ato ni pa-explain ni Ma'am Pinky ug unsa ning seeking God first, Ma'am Pinky. Ang kining mahimong kinaiya nato pastor nga kanang bitaw sa usa ka tawo nga iyang i-priority. Unahon gud niya ang iyang panahon, ang iyang oras para sa Ginoo. Say for example, ang kinaiya ni Daniel. Si Daniel, bisan tuod ana sa binihag siya sa lain nga gingharian. Yeah. Wala niya gikaulaw bisag hadlukon pa siya nga ilawog sa leon. Kung makit-an siya nga nagampo sa iyang Dios, wala gid siya matandog ni ana. So, ang iyang pamatasan murag kung ato na sundugon murag nindot kaayo nga sa atong kapanahonan karon kung daghan man karibal ang Ginoo, kung ato lang gihapon mauna ang Ginoo, nindot da ini kaayo nga taras kon paginawi. Yeah. Kay nga naman mauna gud ang Ginoo. Wa na tayo who can be against us if God is with us. Yeah. Actually, mao gyud na ang muhulman nato mga kaigsuonan when we are shaped in the pattern of how Jesus lived by developing dealing about Him, thinking about Him, making Him our priority. Gamay rigid kayo ang tsansa mga kaigsuonan nga maligaw ta sa tulid nga dalan mga igsoon. Bago lang na himong dako ni nga trending nga balita kanato, and in fact, the Seventh-day Adventist Church is rejoicing for God's goodness. Paggawas gyud sa result sa board exam sa mga physicians mga kaigsuonan. Guess what? Number 1 lang gihapon sa lista. Top number 1 si Dr. Gerald Pilayo. Amen. In fact, if you could still remember, 5 years ago, sa Congress dito sa Mountain View College, he was one of our guest speakers mga kaigsuonan. Nganong nahimo siyang guest, nahimo siyang inspirasyon sa atong mga batanon kay niadtong panahon na bag-o pod siya kaayo nga na top sa board exam for nurses mga kaigsuonan. Unya ihang girelate paon sa siya nag-apply sa medical school ni atong tungura. Nya wala na to mahibalo Ma'am Pinky. 5 years later na napod ang balita, Gerald Pilayo lang gihapon. Number 1 mga kaigsuonan sa medical board exam. And he is very good. Daghan ng mga networks ang nag-interview sa iya, gi-interview siya sa GMA, gi-interview siya sa News 5, unya nabalita pug yun na mga kaigsuonan sa Daily Inquirer, unya gwapo kayong headline dito, Adventist who top the board exam in nursing 5 years ago also tops physician's exam right now. So kani mga kaigsuonan, ako ninyong nakita ang iyang mga interviews mga igsoon. It took him several years of discipline mga kaigsuonan. O obvious kayo sa iyang lifestyle
seeking God first gyud. Ang iyang routine gipangutana man gid siya kanunay Ma'am Pinky. Unsa imong sekreto dok ngano nga ingon ana ka excellent ang imong kinabuhi, puros lang ba katuon? Pero matod pa niya siya, no, it's not all study. Kundi balanse kay ang iyang kinabuhi kay na siya social life, na siya mental enrichment, na siya spiritual. Pero foundational sa tanan ani Ma'am Pinky ang pag-una sa Ginoo. 4 o'clock, imagine, in the morning. 30 minutes to 1 hour, iya ginang devotional period pagmata. Una gid sa tanan, very foundation, og matud pa gani niya sa iyang testimony, ang tinubdan sa iyahang ka-bright, mga kaigsunan, og sa iyahang academic excellence is making God his priority. Ug mao ni dinhi ang gitudlo sa atong lesson karon mga kaigsunan. One word that he mentioned is during Yeah. his interview nga nakatunan niya ang pagdevelop sa iyahang kaugalingon ang pagdisiplina. Yeah. Meaning, nahimo na niyang routine, mga kaigsuonan, Yeah. ang pagkamay ng puon. Wala siya nagsalig sa iyang kaugalingon nga pagkamao sa iyang pagka-bright, kundi nagsalig siya sa Ginoo. That's right, exactly. Gani, gibalik-balik man gyud siya og interview mga igsoon. Mao gining iyang lifestyle, mao ni habit gyud sa usa ka successful nga estudyante, pang top notcher gini nga habit mga kaigsuonan. Kung gusto mo nga maniid og unsa gyud, kamo na lay tan-aw diha sa YouTube ug sa Facebook sa mga habits when he is being interviewed, Dr. Gerald Pelayo mga kaigsuonan. Mo adto ta sa unahan, naitambag din si Sister Ellen White. Mind, Character and Personality Volume 1, page 15. Every morning, matag buntag, ididikar ang imong kaugalingon, kalag, lawas ug espiritu ngadto sa Dios. Dedicate every morning. Halat. Establish habits of devotion and trust more and more in your Savior. So foundational gid kay ni mga kaigsunan, kung ang atong tuyo niining kinabuhi matinud-anon nga pagalagad sa Ginoo, siyempre ang atong gialagaran mao gani atong gahinan og dako nga panahon mga kaigsunan. Make him the very foundation. Dili lang tungod kay siya mao ang patukuranan sa iglesia, niining batuha, ibabaw niining bato tukuron sa Dios sa iglesia, and that is Jesus Christ, kundi bisan sa atong personal nga pagtuo mga kaigsunan ug sa atong pagka-steward, making him our foundation and our priority will make us good stewards as well. Bisan pa gani si Ginoong Hesus sa dinhi pa siya, iya ginang ipakita sa ato nga ingon nga panig-ingnan nga sa pagsugod gud niya basta sa bata pa siya kadtong gidala siya ni Joseph og ni Mary nga nawala siya, ingon siya nga sa diyang nakitaan siya, I am doing my father's business. Yeah. Unya sa diyang nadako siya ang iyang kaugalingon, iyang giuna ang pag-ampo ngadto sa Dios nga mahan, maski sa murag kanang murag bitaw madiscourage sa gyud si Ginoong Hesus sa to yung pag-ampo nga let this cup pass from me. Unya ingon niya nga let thy will be done. Sana. So, focus gid siya mga kaigsunan sa iyahang mission sa kinabuhi. And that is to prioritize God no matter what. So, kung kita nga mga katawhan sa Dios sa atong pagkapinilan mga kaigsunan, siya gani ang atong unahon, dili gyud ta mapakyas nining ato ang pagkapinilan mga igsoon. Seeking first God's kingdom, ato naman ang gibalik-balik. Kining tanan idugang naman nato, dili ni ingon nga ang atong tuyo mga kaigsuonan unahon natong pangita ang Ginoo aron ihatang panalanginan, no, kundi whether we are being blessed or not mga kaigsuonan, our basic responsibility mao gyud ang pag-una sa Ginoo, Ma'am Pinky. Akong dugang dinhi ang gingon nga gwapo kay nga paggagaray dinhi sa leksyon nga atong masundog ang ehemplo ni Ginoong Hesus pinaagi sa paghimo sa desisyon sa paghigugma gayud sa Dios sa tibok natong kasing-kasing hunahuna ug kalag diha sa Mateo 22 bersikulo 37. Pinagi sa pag-ampo o pagtuon sa pulong ug ang pagkaplag niini og pagsundo gayud sa kinaiyan ni Ginoong Hesus kun ato ning himuon kini magapurma kanatog usa ka maayong batasan sa paghimo sa Dios nga una sa tanan. Og sa usa ka Kristohanon unsa pa may makalabaw niini? Wala na gyud mga igsoon. So, salamat kayo sa pag-share ni ana nga quotation, Ma'am Pinky.
wa gyoy mupuli as a substitute mga kaigsuonan sa tinuod nga Kristohanong taras ug pagkinabuhi gawas nga kun atong unahon gyud si Kristo diha sa atong kinabuhi mga kaigsuonan. Jesus is the foundation, siya gyud ang dapat ang una. Ang tambag diha mga igsuon, he is the first, everything, and our last mga kaigsuonan. So si Kristo gyud ang pinakauna. Amen. Yeah. Dinhita mo padayon mga kaigsuon sa lahi na sab nga aspeto sa atong pagtuon sa lesson. Dinhi sa pagtanaw kanunay sa pagbalik ni Ginoong Hesus. Looking for the return of Jesus. Naagi ni siya mga kaigsuonan sa Lord's Prayer. Apil gini siya sa ingrediente nga gitudlo ni Jesus sa atong pagampo. Gani pattern naman ng Lord's Prayer mga kaigsuonan, Our Father which art in heaven, hallowed be thy name. Thy Ang kingdom sumpay come. na thy kingdom come. Thy will ang be uban done on kay earth. ang uban sa ato mampingki wa kay kasabot og unsay meaning anang thy kingdom come. Ang buti pasabot diha, gusto ni Ginoong Hesus nga mabalik-balik o recite sa atong mga ngabil mga kaigsuonan ang anticipation sa gingharian sa Dios nga moabot na gyud mga kaigsuonan. And as a steward, usa gid ni sa mga habits nga angay natong i-develop mga kaigsuonan. Get busy. Unsay atong mga planos kinabuhi, tukod ta og mga budiga, palapdan nato ang industriya, patasan nato ang atong degree sa atong edukasyon, mas paugmaron nato ang atong mga negosyo, ang atong mga patigayon, profesyon, improve it, whatever it takes mga kaigsuonan. By all means, gitagaan tas Ginoo sa mga talento. Pero ayaw tuguti nga ang expansion ni ining butanga maoy mahimong extension sa atong handom mga kaigsuonan kung kano sa mobalik sa Ginoong Hesus. Buhat lang ta. Occupy until everything comes to an end, Mampingki. Ako nakita, Pastor, sige. ba nga, kanang sa permero, no, nga kaplago na to ang Ginoo labaw sa tanan. Murag, usa lang na siya kasigbin sa usa ka kadena. Kung ikumpara na to mga kaigsuonan ang atong pagtuo, murag tagkutay sama sa kadena nga kada segment ani connect na to ngadto balik sa Ginoo. Alright. Naturalmente kung ang atog yung priority sa kinabuhi, Ginoo lang bitaw pirmi, nabalaka ko nga manguan rata sa ningan ana mag-eruption bitaw nga mulalin lang, pero lisod naman na kayo karon sama sa nahitabo ni Elias og ni Enoch nga nawala ra sila tuwa na wa na magig kamatayon. So ang chain reaction ana mga kaigsuonan, kung ang Ginoo gyud ang atong priority sa atong kinabuhi, naturalmente ang sunod ana magunahon na ta nga mobalik man gyud si Ginoong Hesus. Yes, that's it. So mahimo na siyang integral part sa atong Christian life. Ang atong lifestyle mga usab gyud kay ngano man imo mang pinagi sa pagbasa sa pulong sa Ginoo makadiskubrihan nimo ug unsa gyud ay kabubuton sa Ginoo. Samtang ta nagbaton ta Ginoo. So maka-discover tag unsa gyud ay ang kabubuton para sa atoa aron maandaw ta sa ikaduhang pagbalik. Yeah, that's it. Unya, ang tambag diri mga kaigsuonan, let us keep in clear view mga igsuon kanang kamatuoran nga mo balik gyud si Hesus. Dili kay atong patigayon ang atong mga anak nag-eskwela pa, wa pa makatake sa board exam or baka bago lang ni pasar, ganahan pa ta nga makatilaw sa ilaang fildo. Sahay mo ingon ta nga Lord, ay palihog ayo lang sa gyud og balik Lord kay ako sa ning tagamtamon ning mga panalangin gihatagan ako. And that's very wrong mga kaigsuonon. Sahay ang atong mga kasing-kasing nga tawhanon masipyat di po ni sa ato ang mga handom. Pero let us make it in clear view mga kaigsuonan as a habit nga ngayon atong i-develop nga bisag unsay nahitabo circumstansya sa atong kinabuhi ato giyong ilakip diha mga kaigsuonan ang anticipation ug ang handom. Amen. Nga si Ginoong Hesus mo balik na gyud. So that's very crucial. Ay nakoy isa ka point nga nahinuduman Mampingki. Kadto bitawng the parable of the talents. Kung nakahinumdum mo mga igsuon, ang agalon nagbilin siya mga talanton sa iyang mga piniyalan. Tulo sila kabuok just to symbolize sa kadaghan sa mga tao nga gibilinlan sa Ginoo sa mga piniyal. Ganahan kay ko sa attitude nga gipakita ni adtong duha
They are working, they are developing the talent, ilang gipatigayon, ilang Ilang gipalambo, gipalambo. giugmad mga kaigsunan in anticipation that one day, sooner or later, moabot ang ilang agalon. Pero ang That isa, is anticipation. But the other one, muna-munang usar ka buok, wa gyud say pakialam mga kaigsunan ang yang gihimo ra. Usually inguna naman po nang dili good magpaabot sa ilang agalon. Moingon ra nga kamuat ni bahala man di ayo unsa pay nahitabo. ilubong na lang Di ako. gyud ka maaghat sa pagdevelop sa gipiyal sa Ginoo sa imo. So ang yang gihimo mga kaigsunan gilubong ra niya. Moabot ng akong agalon, ka maayo ra og dili maayo ra sad. Total na ako ikauli. Miya mauli ko raman eh. That's a wrong way of waiting for the return of the master, mga kaigsunan. So, let us keep in mind, buhata ang tanan nimong gustong himuon. Nakahinumdon mapug ko ni Dr. Pelayo. Matod pa niya, gitagaan tag talento sa Ginoo, and we simply could not just do the most meager, mga kaigsunan, but we are expected to do the best. Bisan tuod og matapos ng tanan ni ining kalibutan ng mga igsoon, pero dito sa langit may sumpay ning tanan. And I will tell you, inigbalik sa Ginoo, mas maayo pa kay sa tanan natong na-enjoy din sa kalibutan ang atong ma-enjoy, mga kaigsunan dito. We will take a break. Niabot tatas tunga-tunga sa atong pagtuon, mga kaigsunan. Ayaw kamughawa din ha. Mubalik kami dayon hiniguman ni ini nga pahinumdom. Welcome back, mga higala. Salamat kayo sa inyong pagpabilin din ha. Atong padayunon ang naglami kayo nga diskusyon, mga kaigsunan, sa atong lesson niini nga episode. Ato karon nga tukion kining mahitungod sa gasa sa panahon. The element of time, mga kaigsunan. We are all stewards and we need to develop a good habit in making use of our time, mga kaigsunan. Atong ihatag ni Mampingki ang iyahang mga panghuna-una bahin ining butanga. Giapil man sabda ni mga kaigsuonan nga ang paggamit nato sa atong panahon, gamito nato sa mapuslanon og maalamon nga paagi. Use time wisely. Ngano man kaha, tungod kay ingon din niya nga atong mapahunong ang usa ka relo sa iyang pagtuyok apan dili nato mapungan ang paglihok sa panahon. Sa ato pa musugotag sa dili, bisan pag mo agpas ka ang panahon mo agpaspod. Pero dili gid siya maundang. Yeah, that's maundang nimo imong relo, baguba imong relo, pero ang oras sa gigdagan. So, ngano man kay nga importante kaayo kay kining panahon usa kay kini ka basic commodity nga atong gihatagag value kay dili nato maangkon ang atong panahon sa tanan nga panahon kundili nga mulabay ra ni nga dili lang nato maamguhan. Yeah. So ako nakita na pud karon nga kining paggamit sa panahon, using time wisely is another segment of our good habits as stewards. Yes, Kaya yes, nga naman, exactly. kung nauna nimo ang Ginoo sa imong kinabuhi, naa kay hope through the coming of Jesus Christ, no? Moabot siya sumala sa iyang saad. Unya ang imong mental preparation is how you will be prepared for His second coming. And so, may labot na siya sa atong panahon nga atong gigugol kung ang atong panahon karon nga gihimo makaandam ba sa atong mga kaugalingon para sa iyang pagbalik. Yeah, that's right. O, That's kay our priority, gid, mga kaigsunan. Kay basin Ginoo. ba og sa atong sigig ingon nga nangandam ta pagbalik sa Ginoo, pero wrong priority nga ang atong panahon karon nagamit sa dili makaamot sa atong pagpangandam. Yeah. Oh. Actually, gi-appreciate nato pag-ayo, mga kaigsunan, kung tinuod gyud ta nga responsable nga pinialan, mga kaigsunan. Ang panahon gipiyal na sa Ginoo sa ato tanan. And I will tell you, sa gibalik-balik na og mention sab ni Ma'am Pinky sa milabay nato nga mga episodes, kitang tanang tao, mga kaigsunan, gitagaan ta og oras sa Ginoo exactly the same amount of time every day. 24 hours a day, mga kaigsunan. Adlaw-adlaw gyud. Ang ubang mga tao
Magtanaw sa ilang oras anang mga alas 2 pa sa hapon, mingon dugaya pa mo salo pang adlaw. Oy, wa na mo ko'y gihimo. Oh, mao na ang kadtong mga tao nga wa kayo ga-appreciate sa value sa time. Pero naapoy mga tao, mga kaigsunan. Labi itong mga tao nga inagpasay sa panahon, mingon nga saya nga gid, oy, 24 ra man gid ka oras ang usa ka adlaw. Unta na pay bisag extension nga 30 minutes lang. O baka ha, kung naalang gyud ko'y extra nga 2 or 4 hours more, I could have used it aron ma-develop gyud nako ang gusto sa Ginoo nga i-develop. Nya, usahay Ma'am Pinky, kini nga tong good stewardship sa panahon mga kaigsuonan, tabang ni sa Ginoo kung ikaw usa ka maayo nga pinialan. Kay dili gusto sa Dios nga moabot ta sa punto nga ano bitaw na natas katapusan nga naghingalo na ta nga magmahay ta nga Tinga na. ano man gyud oy nga wa man gyud nako to mapahimusli pag-ayo ang panahon. Daghan kay kog mga panahon nga nausikan sa unas batan-on pa ko. Jesus simply does not want us to experience that. Busa gitambagan ta mga kaigsuonan nga sa manggialamon nga paagi ato gyung gamiton kini nga tong oras. By the way, Ma'am Pinky, ngano ganing 24 hours ang gihatag sa Ginoo sa ato? 24 hours? Yeah, unsa may naa sa 24 hours is divided into 3 portions actually, di ba, Ma'am Pinky? Na 8 hours sa trabaho. Okay. Okay. 8 hours sa pagkatulog. Yeah, Kung napay 8 extra hours. nga 8 hours para sa Mga miscellaneous Oh, activities. oh. Pero- That's right. out of the 24/7, usa ra gyud ka adlaw ang gipangayo sa Ginoo ni ana. Yeah. Nga para ra gyud unta saya ha. Ang ato unom pa kadlaw. Yeah, Oh. mabunda gyud kayo ang gihatag sa Dios sa ato mga kaigsunan. Ang uban mo gud usahay labi na og mao ni mura og ni come up ni nga idea Ma'am Pinky no when we talk about the Sabbath. Ang uban man gud mag-usik-usik sa ilang panahon kay wala man gud sila isa ka adlaw nga ihatag gyud nila nga separate para sa Ginoo. Kung naagunahuna ka nga naay usa ka adlaw nga para sa Ginoo na, ang 6 days imo gyud nang ataduhon pag-ayo nga masulod ang tanan nimo mga personal nga mga buluhaton o paugmad sa mga talento nga gihatag sa Ginoo sa imo. Otherwise, kung wa ka magunahuna nga ang ikapito ka adlaw iyan as Ginoo, magbayan-bayan po tingali ka, oy nga sige lang. Napabitoy isa taas kayo ang weekend na Sabado nga wa ko'y trabaho o napay Domingo nga way klase mag-relax lang tani ana. Although it has to be balanced mga kaigsunan, pero when you have one Sabbath which is separate nga para gina sa Ginoo nga mga activities mga kaigsunan, magmisyon ka, magsimba ta, mag-awit, maminaw pagtuon, maminaw swali, magdahig sa Ginoo. We have in mind nga kining unom ka adlaw mga kaigsunan ato gyud ning ayuhon pagdumala aron maggamit nato kini sa husto nga paagi mga kaigsunan. And that is one advice. Habit ni mga kaigsunan sa usa ka maayo nga pinialan Ma'am Pinky kung maantigo siya nga mogamit sa saktong paagi sa iyahang panahon. Gaingon na nga, the value of time is beyond computation. And Christ regarded every moment as precious. May bulong ta mga kaigsuonan nga moingon ta usahay nga gilaay man ko dito sa balay. Oo, kapuyan ko mapuyo sa balay, so magsuri-suri ko. Nga naman nga naa may punto sa kinabuhi sa katawo nga laayon siya kung naa sa balay. Actually, ang labing maayo puy-an nga balay nga makahimo ka sa tanan nimong gusto nga mo uswag pug ka ba? Kana ra gyud naka sa balay kay ang imong paggamit gud sa time ana depende sa imong kakugi. Kay kung kugihan ka, nahimo nimong batasan nga makugi gud ka, hardworking ka, ang puloy-an ng daghang kadihang mahimo, no? Yeah. Sama sa usa ka inahan. Ang inahan o anak nimo masugo nimo dadiha ug wingon nga way trabahoon pagkadako sa imong limpyuhon ang ilalom sa balay ug ang gawa sa balay. Kinahanglan nag imong panahon. Way pagkaundang ang Inya trabaho mayon sa ka nga, balay. limpyo naman akong balay. O, tanawa ang imong closet, ang imong mga sanina. Basig, gikinahanglan nimong sursihan o pangtahion ang mga nangatangkas. Tangkas, Wa, gintay ikaingon nga wa ko'y trabahoon. Oy, basig ang mga kaldero nga itom na na. O, di mo nang kuskusan. So, depende na sa imong kakugi o sa pagtanaw nga ang imong panahon dili gyud mausik. Kay para sa usa ka tawo nga naghatag og bili sa iyang panahon, ang kanang pagtan-aw og mga walay pulos nga mga salida,
Palabay sa oras. Nagapatay ni sa oras nga wa na makalimot siya unsa wa na dito kalungag para sa iyang mga anak o sa iyang bana kay nalingaw siya dito. Mo ni usahay pod ang diversion sa time nga nakakita ang kaaway nga kung dili ta magkamaong mo disiplina o magpugong sa tong kaugalingon kita ragyoy maalaot. Yeah, that's right. I really appreciate na nang apunto, Ma'am Pinky. Pero mga kaigsunan, ayaw lang po ninyo gibutang sa extreme ang inyo pangunahuna nga kung naala mga pananglit, mga panahon nga maglulinghayaw ang imong pamilya nga di na lang gyud kay sayang ang panahon. No. Balansi gyud ang atong point ani mga kaigsunan. Pananglit na atay panahon sa atong iglesia as a group of elders or mga opisyalis or mga members nga natay plano nga mohimuta og mga church activities, mohimuta og mga missionary outreach. Kana part gina siya makaigsunan sa atong pagmanage sa atong church calendar. Pero kung imo pong gahinan ang panahon mga kaigsunan nga mag-outing ang tanang mga kaigsunan, mga ligo ba karon sa dagat, moadto ba ka mo og lugar nga mo travel mo kay maglulinghayaw, that's very balanced and we actually encourage this wise use of time mga kaigsunan. Ang tanang panahon naagyod na siya, ang tanang activity I mean, naagyod na siya panahon nga imong kabutangan mga kaigsunan kung imong gilingkuran ang pagplano sa atong paggamit sa panahon mga igsoon. So, that's how we are going to do that. Gani, agig sumpay ni atong point ni Ma'am Pinky kaganina. Dipindi mong gina sa tao. Ako, saksi mong ko ni Ma'am Pinky o ni Pastor Edwin Gulfan sa ilahang pag-manage sa ilang time diya sa balay, makaingong yung kag nodal moments. Mupuyo lang gina sila og tingkatuog na. Kay pag uli sa balay, naapamanay sa di pa musalo pang adlaw, kamulong hulat-hulat nga maluto ang dinungag. Daghan man kay mga bunglayon, unya naapay mga lubi nga mga pulak nga pangtapukon. So kining tanang butanga mga kaigsuunan, mapuslan gini mo pag-ayo ang bisan ang pinakasinsilyo sa imong panahon. And I will tell you, apil gihapon ni siyas mga habit sa usa ka maayo nga pinialan. Tanawon ra gud nato ning sunod nga aspect sa atong lesson mga kaigsuunan. Another habit is keeping a healthy mind, body, and soul. Kanang magmakugihon ka pirmi, ngagsili kag lihok-lihok, ngita ka og unsay makuni-kuni sa imong kamot, ma-exercise sa imong lawas, mao man na keeping our body healthy man na Ma'am Pinky, di ba? So diri healthy mind, body and soul mga kaigsunan is another habit nga angay natong i-develop. Ma'am Pinky, you must have something to say about this. Nindot manggod dili manggod ta. Ingon nga ang Ginoo sa 3 John 2 nga naghandom siya nga magmauswagon ta sa panglawas, no? Maingon mauswagon sa atong pagtuo kay di man ta magmahimong uswagon sa pagtuo kung dauta siklita sa atong panglawas. Kung ang atong hunahuna maayo ra ba di ta stressful kay una sa tanan god ang sekreto nga naa kay Ginoo ngano mag-stressful man ka. No nga naa man kay Ginoo nga gisaligan intrigo lang gud na tanan sa Ginoo wala dayon ka stress free na dayon ka murag sayon litokon apan dili nimo ni siya mahimong sayon kung wala nimo ni manad. Pero naanad ka nga kung naa kay problema itugyan sa Ginoo nana kay paglaom nga mobalik ang Ginoo so dili ka kinahanglan So, nga kay stress, magpakadato aninyo taa di nakakinahanglan manglupig ka kay mobalik ang Ginoo. So That's sigurado lang yung maaka adto ko anang lugar sumala sa kaluoy sa Ginoo grasya no. Amen. So unya ang ikatulong nga bahin ang aspeto nga atong nahisgutan ang paggamit sa atong time lagi nga maalamon. Okay, kay naa naman maalamon man dayon atong paggamit sa panahon kinahanglan ilakip nato na ang pag-atiman sa lawas nga gihatag nato sa Ginoo. Amen. Sa sunugdanan ang atong lawas sumala pa sa giingon sa atong pagtuon nga hingpit ang atong paglawas sumala sa gihatag niya nga gasa sa atong unang ginikanan ug hangtod nga misulod ang sala. O kay niya namang takaron sa atong presente nga we cannot get rid of this except nga atong bakuyon sa atong permanent lifestyle nga mabalanse gihapon. May unsang atong gipakaon sa atong utok kay daghan man ang atong 5 avenues of the soul may labot ni siya ug giun sa nato pag-feed ang atong utok no di ba? Yeah. Unya ang pagkaon physical
Unsang atong gikaon makaayo ba ni? Yeah. Hinungdan nga giingnan ta sa Ginoo nga naay pagkaon nga makaayo sa iyong lawas, aday pagkaon nga makadaot. So ato ning sabton, ato ning adaptaron ug unsa gid ang kabubuton sa Ginoo aron nga makabaton ta sa maayong pagginawi sa pagmintinar sa atong hunahuna ug atong lawas ug maayong sa atong kalag. Yeah, that's right. Salamat kay Ma'am Pinky ni anang input mga kaigsuonan. Nahisgutan naman gyud nato ning pag-atiman sa lawas mga igsuon. Paunsa man nato ni atimanon? Does it merely focus on exercise, diet o uban pa? Actually mga kaigsuonan, habit is being formed as well. Ug unsa ang imong gihimong gianad-anad nimong mahimong buluhaton sa imong lawas, sa imong pagsulod sa imong pagkaon, pag-inom. Actually mga kaigsunan, dibilupunon gyud nga habit aron maatiman nato tong lawas. Actually, dili lang ning pagpagwapo sa lawas mga kaigsunan nga kalit-kalit lang nga mura lang og adrenaline rush lang nga inspired lagi kay ko karon kay nakakita ko og gipost dito sa Facebook ko nga grabe gyud niya nga exercise unom ka semana na siyang nag-diet, nag-jogging unya, ni-improve na gyud kay ang iyang lawas. Unya nigaan siya, ni-reduce og pila ka kilo. Actually kana siya mga kaigsunan, sugod pa lang na. But the problem is on how we can maintain that. Actually, sa wala pa mi mulingko dinhi sa record mga kaigsuonan, nagtan-aw ko sa science kung paunsa ang habit ma-form. Pila ka adlaw ang limit aron ang pagbalik-balik nimo og himo sa usa ka butang, mahimo na gid siyang imong kinaiya. And you know, the average is around 2 months or 66 days in the average mga kaigsuonan. So, imagine nimo, consistent ka sa pag-practice niya na, sama pananglit mo, inom ka og 8 ka baso gyud kada adlaw, bahala na kag-asa nimo na bahino ng 8 ka baso. Kaya ang atong naandan gyud mga kaigsuonan, ug di na to naatimanon, daghan na kay ng 5 ka baso kada adlaw, nya apilon ba na to kwenta ng sabaw sa tinula. Wa gyud nay labot sa kwenta unta mga kaigsuonan. But how do you get into that lifestyle? Practice it 66 days in a row. Kada adlaw gyud praktisa ginang unom 8 ka baso sulod sa 66 days. I will guarantee you mangita na ka ng tubiga kung after 66 days mapalta na kagausa. Another thing, dili lang sa pag-inom sa tubig, pagkat sa mga sugar, processed foods, exercise. Usahay ra ba sa atong exercise? Abtik lang kay taog walking kay naay program nga gi-introduce nga gi-promote nya naay zumba, ganahan kay ta pero siguro ang lahutay nato 3 or 4 ka adlaw lang wa na kapoy na ta kayo. Ni relapse mas ni dako pa hinunta makaigsunan. Make it consistent for the next 66 days in a row. According to science na siya makaigsunan, kung mulampas ka na, maanad na kanya ng activity. And many other things could be developed. Bisan ng Bible reading, bisan ng prayer life mga kaigsunan, it takes a lifestyle gyud nga ato gyud na siyang balik-balikon og practice mga kaigsunan aron manad ma-incorporate na sa atong system mga kaigsunan, mahimo gyud ang tinuod nga habit. Ma'am Pinky, you have any reaction about that? React gyud ko kay kanang doon may gitudlo sa ato nga kining 8 ka doctors, 8 ka doktor sa kinaiyahan nga kung ato ni siyang mabalanse pag gamit sa atong mga kinabuhi, nakasiguro ko nga plus ang panalangin sa Ginoo. Kaya na may mga tao nga sobra ka-strict sa ilang pagkaon, pero sobra ka-strict sa ilang katulog, pero wa pud padalangin kay in some other aspect dito nakulang. So Ginoo na magpaigo ana. Mga kaigsuon ana akong pasabot ang balanse gyud ang atong pag-atiman sa atong lawas ingon nga piniyalan. Kay nga naman may labot manggod na maski ang atong pagkatulog, kung maayo ta sa pagkaon pero matulog lang tagta 4 ka oras, no? Alkansi gihapon, madaot ma-deprive dato ang atong mga selula sa pagtubo o sa pag-regenerate kay sa tibok adlaw ato man gigamit siya. So gikinahanglan na siya. Unya nga atong Doctors of Nature, New Start, Nutrition, exercise, water, trust in God, self-control, temperance. Kung wala tayo temperance aning mga butanga, kung sobrahan po tagkatulog, sobrahan kaon, wala lang yapon. Yeah, that's it. Unya,
Kaning part mga kaigsunan, ato namang na-emphasize ang diha sa lawas o sa espiritu niya itong ididikara ng atong kaugalingon sa Ginoo. Puno na to sa mga devotional thoughts, Bible reading, prayer and meditation mga kaigsunan. Wala kay na to ma-emphasize tong sa pagpatubo sa imo ang panghuna-huna mga igsoon. Ang gitambag sa atong leksyon, ang hunahuna nga kanunay gamiton bulig-on. Naday mental atrophy mga kaigsunan, di ba mampingking? Kung dili nimo gamiton pirmi mo hunahuna, dako kayo ang kalagmitan mga kaigsunan nga mo sangpot ta og sayo-sayo sa gitawag og Alzheimer's. Og demensya. Og demensya. So it pays nga kung ang imong hunahuna kanunay lang nga walay mental activity, sige lang ka ginuktok, sige lang ka og tanga. Mga kaigsunan, likayan na to, keep your mind busy. Ang usas mga nindot kay nga tambag diri kung naa kay panahon hala pagtuon online o baka eskwela, because educating yourself, mental education mga kaigsunan is a never ending process and it delays the aging process of our minds mga kaigsunan. Usahay mo refuse ta og himog plano, ay kakapoy na kay na magplano, samok na kay sunahuna daghang stress, pero makatabang na siya mga kaigsunan aron kanunay nga sharp ang atong nahuna. Usahay, gina-practice na ko akong kaugalingon. Personally, na akong experience makaigsunan, nag-keep gyud ko og puzzle nga akong isolve every now and then just to keep my mind active all the time. Aside from study o unsa pa nga mga pagpaugmad sa mental activity makaigsunan because it keeps your mind strong. So, usanis mga habits makaigsunan nga gitambag diri sa atong leksyon nga atong i-maintain ingon nga usa ka maayo nga piniyalan makaigsunan. Mampingki, before anything else? Kanarabang mga kaigsunan, kanarabang gitawag og diabetika, tagas kag sugar. Inigtanaw nimo og na magwali sa pulpito, kadugayan nimong tanaw, mag-ana na dayon ka, magtulog, magbitay pag gyud ang imong laway, magtabisay kay makatulog ka. So usa nakapagi nakaingon ko nga may daghang yung paagi ang kaaway nga murag badray ang imong kinabuhi. So nakita nako nga kung ang atong utok ato bang pugson siya nga murag mabuhi siya, sakto tong giingon pastor na kay activity imong utok nga maghunahuna ka nga og sa kutsilyo pa murag gibaid nimo ba kanang pasol nindot ba na kay kung wa ka naanad pagbasa og Biblia kung mag-memorize ka og kanang bersikulo samtang gunahuna nindot ka ay nang kisabay na ka-memorize ato ng Psalms na 91 kanang Psalms 23 sa atong edad karon dali ra ta kalimot ba. Pero samtang nagunaw na imbes nga masuko ka sa imong silingan o sa imong bada sa imong asawa, magunaw na ka nga the Lord is my shepherd. Mas maayo pa na anak kay na memorize nga memory verse. Dili ka dali ma-Alzheimer. Okay, salamat kanya naman Piggy. Ato ta sa sunod nga aspect mga kaigsunan, mo ni ang katapusan nga bahin sa tong leksyon. Kaning gitawag na to og pagdisiplina sa kaugalingon. Pagpanton, pagpugong sa tong kaugalingon. Actually, naisgutan naman nato ni sa miaging semana kining pagpugong mga kaigsunan, but discipline is another part of a habit nga kinahanglan nato nga i-develop mga igsoon. Ang pagdisiplina usa sa labing importante nga taras sa kinaiya nga kinahanglan maangkon sa usa ka buotan nga piniyalan mga kaigsuonan. Matod pa dinhi sa 2 Timoteo 1 versikulo 7, kay ang espiritu nga gihatag sa Dios nga kanato wa maghimo kanato nga mga ulawon, kundili gahatag Panginoon kanato og gahom, gugma og pagpugong o disiplina sa kaugalingon. Amen. So that's another function of the Holy Spirit. Ang gasa sa Espiritu sa Dios mga kaigsunan, mao gyud ni ang nagtudlo nato nga pantuno nato atong kaugalingon nga di gid ta magpataka lag simang asa-asa mga kaigsunan. So atong timan-an, the active role of the Holy Spirit is there. And it will tell that the Holy Spirit na kanunay sa kinabuhi mga kaigsunan kung diha sa disiplina, aktibo ta. Mampingki. Self-discipline, magakauswag kini pinaagi sa atong makanunayon nga pag-practice ani. God has called you to be holy in all you do and to train yourself to be godly. So ang mga piniyalan kinahanglang buhat ni ini aron sa pagbansay sa
pagpugong sa kaugalingon. Kaya importante man gyud pastor, kung wala pagpugong sa kaugalingon, hayan nga murag bag-wild bitaw kanay bitaw tao nga wala nagi pagpugong sa ang kaugalingon, way kahadlok sa Ginoo. Ang iyang kinabuhi murag walay busal ang iyang baba, no? Correct. Oh. So, ang ngayon na to nang atamdan mga kaigsunan, kinig yung pagpugong sa kaugalingon. And apil na sa atong practice exercise aron mo sangpot kita sa pagkabinalaan mga kaigsunan, usag yun ni ka part sa ato ang spiritual practice mga kaigsunan, kining disiplina sa atong kaugalingon. Unya, aron agig pag-recap nining atong lesson mampingki, hapit naman mahuman ang atong panahon mga kaigsunan. Actually, gitandi dinhi ang mga Bible characters nga na sila yung mga habits nga gidevelop sa ilang kinabuhi. Kung ato silang kapanaminan mga kaigsunan, most likely pinagi sa grasya sa Ginoo, mahimo sab kitang sama kanila. Of course, si Jesus na gyud ang pinakadako nga pattern kanatong tanan mga kaigsunan. Gibahin gyud niya pag-ayo ang iyang panahon. Gani kun imong basahon diha sa John chapter 21, katapusan nga bersikulo mampingki. Nag-ingon si John din ha, daghan pang mga butang nga gihimo si Ginoong Hesus sa iyahang kinabuhi. That John the Baptist, John the Revelator supposed nga kun iya pang gisulat ang tanan nga gihimo ni Jesus, bisan pa ang tibuok kalibutan dili paigo nga sudlan sa tanang libro nga pagasulaton. Imagine. And how many years did Jesus spend dinhi sa yuta mga kaigsunan? Only 33 years ang iyang pagpuyo nining kalibutan na, pero kung sulaton pa ang tanan mga kaigsunan, gumikan siyang disiplina sa iyang pag-atado sa iyang panahon, sa iyahang mahayong mga taras nga gidevelop mga kaigsunan, kining tanan nahimong usa ka meaningful nga kinabuhi ni Ginoong Hesus. Life that is full of events and activities, aron lang yun ma-maximize ang iyang ministry mga kaigsunan. Jesus did that for us. Unya, gitande dinhi si Daniel o si David. Silang duha mga Bible characters mga kaigsunan, but Daniel has become one of the best statesmen sa Biblia mga kaigsunan, tungod na sa iyahang taas nga kutay sa iyang kinabuhi sa pagdisiplina sa iyang kaugalingon o pag-form og mga habits mga kaigsunan. Niya po dinhi giapil paghisgot mga kaigsunan si Enoch, and he is also being contrasted with Samson. Si Samson mga kaigsunan, gidevelop ni Samson ang iyahang pasyon nga wa siya magpugong siyang kaugalingon, pero kung itandi nimo siya sa kang Enoch mga kaigsunan or with other Bible characters mga kaigsunan, malupig yun sa lahutay kadtong mga katawhan sa Dios nga nagpractice sila og maayo nga mga tarasog kinaya. Nako i-mention diri mga kaigsuonan nga importante kaayo nga in order to stand as representatives of true religion amid the false religions of hedonism, they must have clearness of intellect and must perfect a Christian character. Yeah. So importante gid ni sa ato sa ining katapusang panahon nga di ta maglugak-lugak sa atong pagtuo o gani ato ni hinuong mapalig-on pinaagi sa pagbaton sa mga batasan o mga taras o mga kinaiya nga mahimo nato ng blueprint nga sa kinabuhi og panag-ingnan ni Ginoong Hesus. Yeah. Nga bisan pa si Satanas, bisan pa sa tunga sa iyang pagpuasa nga di wa bitaw ro makapuas og 40 dias og 40 ka adlaw, si Ginoong Hesus ra nakabarog gyud siya sa iyang tunga sa iyang pagpuasa bisag gigutom siya tungod kay iya giyong giuna ang Ginoo, mo gyud ang iyang Amen. central integral part sa iyang kinabuhi. Okay, salamat kay niya na mapingki mga higala. Natapos na nga ato ang usa ka oras sa ato ang pagkinuyugay sa atong takna sa pagtuon. Ang amo lamang hagit kaninyong tanan labi ng gyud sa atong mga kaigsunan na nagsunod kanunay sa atong episodes matag semana, sa atong mga Sabbath school teachers, mga church leaders, mga district pastors, mga administrators sa atong mga missions and conferences. Among handom nga samtang atong i-aplikar kining atong leksyon mga kaigsunan,
mas maangko na to ang grasya sa Ginoo kay pinaagi lamang niini musangpot kita ngadto sa maayong pagginawi sa usa ka buutan nga pinialan mga kaigsunan, and that is forming a habit that is for heaven. Amen. Dili basta-basta mga kaigsunan ang pag-develop og mga habit. Sa ato nang na-discuss kaganina, it will take days, months, weeks haron mausab gyud ang atong ideal nga mga kinaya mga kaigsunan. Pero ayaw kabalaka. Hinahinayan nato na sa pagsugod, pinaagi sa grasya sa Ginoo, kining atong idealism mga kaigsunan, ang mga habits dinhi nga atong naisgutan karong simana, ato nang maangkon mga kaigsunan dias kalampusan uban sa grasya sa Ginoo ug sa atong makanunayon nga pag-practice niini. Ang Ginoo magpanalangin kanatong tanan hangtod sa sunod nga episode. Makikauban gyapon kami kaninyo ug dinhi lang kita kutob mga kaigsunan. Sa dili pa nato ni pagkatakupan pinaagi sa pagampo ni Ma'am Pinky, ani ay usa ka halad sa musika mga igsoon. Pagkanubo amahan sa among panahon sa pagtuon niining sinimana nga leksyon, among gibati ang kakulang paniini apan ikaw lamang ang magapuno sa among mga kasing-kasing ug mga imaginasyon nga unta amahan ang tumoy-tumoy sa among pagtuon sa imong pulong mohatod kini kanamo niya anang kahingpitan sa pagbaton sa kinaiya nga mahulma gayud sa kinabuhi ni Ginoong Hesus. Amen. Wa na milaing handom mamahanin ninyo taa, kundi mo balik na unta ikaw kay mao kini ang pinakanindot kaayo nga hitabo sa among kinabuhi diin kami makasugat unya kanimo sa imong pagbalik. Among giampo nga dili lang ang among handom nga makasugat kami kanimo kundi ang mga katawhan nga nagapamati niining maong programa og sila nga nagatinguha sa pag-alagad kanimo nga matinumanon. Daghang salamat sa imong grasya ug kapasayloan sa among mga sala kay kining tanan among gipangayo sa ngalan ug gahom ni Ginoong Hesus nga among manluluwas. Amen. If you have been blessed by this program, share hope,
and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel. Sharing love, changing lives.